Tuig din na nga mga pagbasa, nagiskot kini sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang pabaagi. O yang paagi, lahi kaayo sa paagi sa tao. Tungod kay ang Ginoo gusto man nga uh, kita magantos, magsakripisyo. Doon na kita ihalad nga to sa uban. O ang pag apil na sa atong kinabuhi. Kaya sa unang pagbasa, si Propita Jeremias nag-antos, gibiyaan, gitalikdan sa iyong mga higala, gikontrahan sa mga kadakuan sa mga hudiyo, mga pari, gikontrahan No, gi babagan gi ataki gi saway gi bi ay simply because he preached the word of god tungod kay siya uh, nagsangyaw sa pulong sa si Ginoo nya ang mga tao dili kadawat sa pamaagi sa si Ginoo munang ni sukol ni supak wala gi kontrahan si Propita Jeremias. Munang si Propita Jeremias mipadayag siyang kasinatian, no? Ingon sa gilimbungan mo ako Ginoo. Gibati sa kasakit, no? Nga dili dai lalim ang usak ka propita, dili lalim ang magsasangyaw sa pulong si Ginoo. Daghang masakitan, daghang maigaha, maigaan, daghang maligsan, daghan nga, nga mo batok no ngano man tungod kay ang pulong si Ginoo sa mag espada nga dunay duha ka hait nga mga suwab nga mulagbas sa kasing-kasing sa tao. niya kining pulong sa si Ginoo tambal at tukon mo sa ospital kanang masamad duna tay sakit magpatambal ta sa doktor kanang itambal sa doktor Ang na, makalipay o makasakit. Sagaran, makasakit yun. No? Kaya masama, ginita, tambalan tayo. Ay, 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 sakit-sakit, dok. Yung doktor, saban ganahan kang maayo, o di, ganahan, dok. Ah, sige, agwanta. Sige. Mone ang, ang atong kinabuhi. Nga, kon ganahan tang maayo sa itong mga sakit, sa itong pagka, sa samad, sa itong pagka makasasala, kinahanglan, mag -antos. No? Kuna ang Ginoo sa Ebanghelyo pagisgot niya ang uh, ang anak sa tao no kinahanglan ngadto ko sa Jerusalem ug paantoson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyog sa mga pangulong pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod patyon ako nila apan sa ikatoloka ka adlaw mabanhaw ako pagisgot ni Jesus, o pag nga ang mesiyas magantos mag, mag magpakamatay sa cross si Pedro miriak ingon si Pedro dili unta kana mahimo kanimo Ginoo dili unta kana kana dili kana mahitabo kanimo Ginoo oge gikasab-an si Pedro ni Hesus no gitawag kini the great rebuke Nganuman, man giingnan si Pedro nga pahawa satanas tanas nagbabag kakanako. Kaya ang imong unahuna, unahuna sa tao, o dili sa Diyos. Kasi si Pedro God, o ang mga Hudiyo, nagpaabot man o misiyas nga mupaantos, manimaus, wagi sila magunahuna nga dunay misiyas nga magantos. No? A suffering misaya. Wala. Kaya kining mga Hudiyo, dugay na kaing gipaantos sa daghang mga tao dito sa Egypto. Gihiulipon sila sud sa 430 katuig. No, in Egypt, they were enslaved for 430 years. Gipaantos, gipakaulawan, gipasakitan, gihimong ulipon sa hari. Unya, Di sa di Babylonia, di sila, sud sa 70 tinta katui, 70 years in captivity, di pa antus, di bi biabi, di bugal bugalan, di pasakitan, di gibihag sila sa taga babilunya, nya ataki sila sa taga Assyria, nya pa, panahon sa tunggilingong So Kristo, gi under sila sa mga taga-Roma. Munang nagpaabot sila Mesiyas, nga gitawag og political misaya. misias nga manimaus, mupatay, mupaantos. Pero paghisgot ni Jesus, nga siya magantos, nga siya magpailog, magpakamatay diya sa cross, dili manimaus, mibabag si Pedro. Munang giingnan si Pedro sa atong ginoo, pahawa sa tanas. O kining pulong nga sa tanas, sa in English, Satan, literally means adversary. The one who contends, who opposes, or resists. Sa ito pa, kung mubabag, no, ang adversary or Satan, usap kini katawo nga mubabag, Munang si Pedro, gitawag og Satan, no Satanas kay babag siya sa mga pamaagi sa Dios. Nga pasabot sa atong Ginoo nga ayaw ko ayaw babagi ang kabubuton sa Dios. Ay ko ay kog pasundas paagi sa mga tao, sunda ang pamaagi sa Dios sa atong Ginoo, sa atong Amahan. Kay ang kaning pagantos no mo ginisya ang makaluwas kanato uh, diay usak ka uh, babay ni dool siya sa cross nagluhod naghilak sa kainahan nagluhod ingon siya Ginoo naghangkay kog pagantos Ginoo Tabangi ko ginoo kay ang akong bana, akong gipangga, gihigugma, giatiman, ako gisiyang giamoma, gialima, pero ini kahubog niya ginoo, iya lang kong kulatahon, iya kong paantoson, wa man ta isa ginoo. Iya kini akong anak, akong gipaiskwila, gipakaon, gipambaunan, gitagaan sa tanang panginahanglan, pero mag-adik-adik ginoo. Iyan lang kong paantoson, huwag man to ko makasaan na ginoo. Ako mga silingan, akong giimbitar, nag birthday, inig pista. Pero guman, ilan lang kong libakon. Huwag man to ko isaan na ginoo, pero ilan mong kong gipaantos. Sos nito bag ang ginoo. Nagbitay sa cross. Iyon siya. Ikaw nagbagolbol ka nga nagantos ka nga waisa. Ako da diri sa cross. gilang sangkus mga hudiyo. Usam sa ikong sa, Nagilangsang ko sa cross. Yung bitaw no, parihar ni parihar kita. No? <laughs> Bisagwa tayo sa aning kalibutan na mag-antos Yuta. Kay, huwag di nakakantos mas maay pang mamotos. <laughs> Dibit tayo sa kaasawa, giingnan siyang bana. Nga darling, himat yun ang bana, nagtinga-tinga. Iyon naman na darling, isaad na ko, ha, isaad yun nako, ini kamatay yun nako, ang ipuli, nga bana puli nako ko, para banam nimo, kanig yung atong silingan ha, nga si Tampulano. Iyon ang asawa, naunsa ka, kakinis na Tampulano, kontra may kainin nimo, naghihahay mo mo ani, nag-aaway mo mo ani, Iyon naman na tinuod na darling, ako na siyang kaaway, munang, siya na sa'yo akong ipuli ni mo nga bana para ni mo, kaaroon siya na sa'yo mag-antos. Kaya ako, dugay na kung nag-antos ni mo. <laughs> ang pag-antos mga iksoon, apil yun nagparte sa atong kinabuhi. No? Di yun tamang makalikay ni ini. Kay ang atong ginoo, no, nagtudlo ka na nga magantos antos yun ta. Labi na rong panahon na, no? Ano kanindot? nakanindot, ane nga kung magantos ta nga kita kita ang kinabuhi. Di gyud ta makakaplag o meaning sa atong kinabuhi kung kita rin magantos. Pero kung kini ato mga pagantos, ato ning halad ngadto sa Dios, ngadto sa amahan, atong ihiusa sa pag ni Jesus, mahimo kining humot nga sakripisyo nga dawaton sa amahan. Di habit nagmisa ko din sa siyudad, no? Cebu City, sa una, 1994. No? Human ko kong misa, gidool ko sa asawa, Padre, akung bana pagkupisalon niya atong hilugan gad, ga, gadali ang asawa tara sakay sa auto padri, di, sakay sa kuditso magmisa sus istorya-istorya ya, may kataw-katawa pa siya sus pag abot mo si ilaha no? green ang gate pag tanaw sa asawa mingaw mang ilaha tao ya tanaw na ko sa asawa ibis saya kayo nausaban murag na kuan naguol so pagawas na mo sa so tas kwarto kwarto padre so pagso na mo naabtan pagyud nako no namo nga ang iyang bana bago pag yung naghikog nagpusil hilak si dito dipilit pang utok sa bongbong -bong, no sa kwarto si yun bana. naminaw lagi ko silak pagtaot-taod nangutana ko, ni ko, ma'am, abin ako, pagkabisan lo na ito yung mga siya, huwag na ito maabti, padre. Naghihiko, yun siya. Nangutana din ko, ang ko, ma'am, ang samday hinungdan, ningo ng asawa, kani akong bana, padre, gitagalan na mga ni siya, uh, three months to live, kay terminal cancer, cancer sa baga, cancer sa atay, niya, tingon yang bana matur pan ya ni ingon kuno niya nga darling how long shall i suffer this pain kan ni kutob ang akong pagantos kay sakit na kaayo ang akong gibati ya matur sa asawa nako ingon siya ako padre wa gyug koy gitubag aron makahupay siyang yang yang gibati kay kahibaw ko matulon lang siya kabuan nya huna hunahuna ko bahin ko kun nakahibaw pa ning asawa unsa kabililhon yang pagantos nga di na maayo ang yang sakit kung ihalad niya sa Ginoo ang yang sakit yang pagantos ngadto sa Dios mahimo kining humot ng sakripisyo kadaghang mga sakit daghang mga masakiton nga gibalibaran sa doktor nga di na maayo. Ako ba naghikog? Pero ang ginoo, gusto nga nga mga pag-antos atong ihalad nga ito sa Diyos. Araw mahimong humot nga sakripisyo. Karo mga panahon na daghang nag-antos. Ipang lockdown, gis gisikyo, isikyo. Ang uban, huwag tang nagtrabaho. Ang uban, huwag na negosyo. Nag-antos. Pero magbagulbol bugutas Ginoo ato bang awayon ang Ginoo ato ba siyang kining unsa ni makikuntra ba sa si Ginoo dili aton dawaton ang tanan kay wala gyud tawo nga masantos kundi siya mo magantos kay mao kini paagi sa Ginoo atong pagpakat ng Ginoo no kay siya naghatag kana giya nga this is part of our being disciple to carry the cross. This is part of our being Christian, to be followers of Jesus, to undergo suffering. Di ba tayo katapos ang istorya? Di ay scientist nga nag sa usaka agila nga mabdos dito sa kahoy no nag nagiyang ipatungdan dito tumoy sa kahoy ang agilang mabdos naghimo siya o kuan salag aron ni panganak niya aton ni niya mga mga piso na diskubrihan gyud sa scientist nga ang foundation siyang salag mao nga may mga haiton nga mga bato, haiton nga mga sanga, kaya gibutangan sa agila o kining mga balhibo sa mga langgam nga iyang napatay. Di, pagkataon na sa iyang mga piso, nakitaan sa si siyentis nga ang mga piso, Din, ginindutan pagkatulog kay Juan God, kining kutsun. So, pagkadagko na sa mga piso, nga angay ng mulupad sikhon sa inahan nga panglupad na mo. Sus, mingon mang mga piso nga dili mi. Sus, kibaw ka ang inahan. Di man mapugos, makapugos yung anak ng lupad. Iyabit ang gibuka ang iyang pako. Gipaypay niya sa salag. O nang lupad ang mga mga balhibos, mga langgam nga mo'y nahimong gihigdaan. Kutsun, no? Oh ng lupad. Nigimaw ang mga hait nga mga sanga, haiton nga mga bato, Paghigda siya mga anak. Ayay! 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 Gisakitan. Napugos o pagpanglupad ang mga anak na kamaon na mulupad. Pagpanglupad na kaingon ang mga anak, salamat mader na imumingi paantos, imo pa sakitan kay pa mo pasakit eh. dili gyud mi maka appreciate unsa kanindot ko atas kawanangan the same is true with our life nga tag mga pagsulay sa Ginoo mga kasakit aron kita iyang paluparon iya kitang dadun ngadto sa ang ato mga hunahuna kasing-kasing maisa ato mga pangandoy mo mo isa ngatus mga langit nun ng mga mga bililhon ng mga butang kapinaagi sa mga pagantos kita masantos ang kanindot kaya ang ginoo mi sa kalibutan no Jesus came into this world Not to make our life easy, but to make man strong. Kapinaagis to mga pagantos, ato mga kasakit, kungudangoplanta, ni Jesus, ya kitang lig unon, aro makapadayon kita, sa pagpasan, ni anang atong tagsatagsa ka cross. Manindo kitang tanan.